Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo, ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Padayon natong iampo nga unta magkasinabtanay ang mga kadagkuan sa ato mga kanasuran, labi na ang naggubat karon nga mga nasod, musubay na unta sa dalan na ipasubay ni Kristo dinhis kalibutan. Ang ato sang mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato pinaagis pagpamalit aning ato mga slots, hatagan unta sa Ginoo sa tinuod nga mga kabalaan o kaluwasan sa ilang kinabuhi. Karon sang adlaw, mga donatay mga special nga mga pangamuyo sa Ginoo, pasalamat. Adlaw ron, birthday ron sa atong parochial vicar, si Father Red Rosales, atong iampo. Birthday sa ron sa among youngest, si Clito Ubod, akong manghod. Niya mausaron ang death anniversary sa akong mama way back April 26, 2011. Ang butog to na batos langit karon tipo na tos papa. So ako sang ituboy ang maong mga pangamuyo. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuos Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, ginikanan sa among kagawasan o kaluwasan, patalinghogi ang mga tingog sa mga nangaliya kanimo og himua nga ang imong gitubos pinaagi sa pag-ula sa dugo sa imong anak, mabuhi unta pinaagi kanimo ug malipay diha kanimo sa pagkaayo nga way katapusan. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Mga igsuon nga kaliwat ni Abraham ug kamong tanang dili Hudeo nga nagtuo sa Dios, kita mao ang gipadad-an ni ining mensahe sa kaluwasan. Kayang mga tao sa Jerusalem ug ang ilang mga pangulo wala mahibalo nga siya mao ang manluluwas, nihisabtan nila ang mga pulong sa mga propeta nga gibasa matag adlawng igpapahulay. Apan sa dihang gisilutan nila si Jesus, natuman nila ang mga pulong sa mga propeta ug bisan wala sila'y nakitang katarungan sa pagsilot kang Jesus sa kamatayon, ilang gipangayo ni Pilato nga patyon si Jesus. Ug human nila mabuhat ang tanang gisulti sa kasulatan mahitungod kaniya, gikuha nila siya sa krus o gilubong. Apan gibanhaw siya sa Dios ug sulod sa daghang mga adlaw, nagpakita siya ni adtong miuban kaniya gikan sa Galilea ngadto sa Jerusalem.
Sila karon mao ang iyang mga saksi ngadto sa katawhan sa Israel. Ug mianhi kami aron pagdala kaninyo sa maayong balita ang gisaad sa Dios ngadto sa atong mga katigulangan nga iyang buhaton. Gibuhat niya karon alang kanato nga ilang mga kaliwat pinaagi sa pagkabanhaw kang Hesus. Sumala sa naisulat sa kaduhang salmo, ikaw ang akong anak, karong adlawa nahimo ako nga imong amahan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ikaw ang akong anak, karong adlawa gianak ko ikaw. Ikaw ang akong anak, karong adlawa gianak ko ikaw. Nagbutang ako sa akong hari didto sa Sion, ang akong bala ang bukid. Isangyaw ko ang sugo sa Ginoo. Ang Ginoo miingon kanako, ikaw ang akong anak. Karong adlawa gianak ko ikaw. Ikaw ang akong anak, karong adlawa gianak ko ikaw. Pangayo kanako ug hatagan ko ikaw sa kanasuran aron maimong kabilin. Ug sa kautlanan sa yuta aron maimong katigayunan. Magmando ikaw kanila sa baston nga puthaw. Bukon mo sila ingon ug kulon nga yuta. Ikaw ang akong anak, karong adlawa gianak ko ikaw. Ug karon o mga hari pamati kamo, pagmatngon kamo nga magmando sa yuta. Alagari ang Ginoo uban sa kahadlok, ug pagsadya kamo diha sa iyang atubangan. Uban sa pagkurog, simbahan ninyo siya. Ikaw ang akong anak, karong adlawa gianak ko ikaw. Alleluia, alleluia, alleluia.
Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanaa usab kanin. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, ayaw kamog kaguol, salig kamo sa Dios ug salig usab kanako. Sa balay sa akong amahan adunay daghang mga lawak, ug moadto ako aron pag-andam ug dapit alang kaninyo. Kun dili pa kini tinuod, dili ko unta kamo sultihan niini. Ug kun ako atuan na didto ug makaandam nagdapit alang kaninyo, mubalik ako ug kuhaon ko kamo aron bisag asa ako atua usab kamo. Nahibalo kamo unsaon pag-adto sa dapit nga akong adtuan. Apan si Tomas miingon kaniya, Ginoo, wala kami mahibalo kung asa ka paingon, busa unsaon manamo pagkatultol sa dalan. Sa Jesus mitubag, ako ang dalan, ang kamatuuran ug ang kinabuhi. Walay makaadto sa amahan kundili moagi kanako. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Nindot kayong palandongon nga duna na di ay tay inandam nga balay didto sa langit. Nya ang nangandam gyud og balay para atong puy-an, mao gyud ang nagpakatao nga nahimong panday nga mao si Jesus. Lingi ay mong tupad ing na gusto na kang mupuyo didto sa balay nga giandam ni Jesus. Ngano man mo manglingi uban. Hay may inyong ganahan puy-an ang balay didto sa langit o dinhis yuta. Sa unang pagbasa, gibutang dinhi nga natuman kining maong saad, kining paghimo sa Ginoo og balay didto sa langit. Pinaagi ni Jesus kay katumanggong pagkawagtang na didto sa paraiso ni Adan og ni Eva, wa na tay balay didto sa langit. Ang tanang mamatay adto padong sa impyerno. Mao tong nagsaad ang Ginoo nga moabot ang panahon nga matuman gining makabalik gud mo didto sa langit. Nya ang naghimo niini mao si Jesus. Pero ang mga Hudiyo nga mao gyoy gisaaran sa Ginoo or mga Israelita, ang piniling katawhan sa Dios, wa muila ni Jesus. Munang gipahinumduman sila sa atong unang pagbasa si San Pablo nga nag-ingon nga ang kuan ang Ginoo nga maoy naghatag og katumanan sa gisaad nga kaluwasan, maotong inyong gilansang sa krus kay wa mo kaila niya. Ana, usahay manggod kaning paghatag sa Ginoo nato ba sa iya bitawng kaning gitawag na tabang or labi na gining kaluwasan. Usahay dili ta makauyon. Ambot og usahay ba ka o permanente. Lingi ay mo to pa di kaduha na ganahan ba ka sa kaning kaluwasan sa Ginoo? Panalitan kanang wa tay bugas, way bugas ba, way makaon. Unsa may atong ganahan, kwarta o kapobre? Kung kita gi papilion ba unsa may wa kay bugas, wa kay kwarta, wa na kay ikapa-eskwela sa imong anak, wa na kay kapalit og maintenance or tambal sa imong masakiton, unsa may imong pangayoon sa Ginoo, kwarta o kapobre? Hoy,
Na, wala mo katingog. Wow na. Kadang, niya ang kaluwasan ra ba nga gikas Ginoo, ang kakabos mo nang sige sa ingon bulahan mong mga kabos. So, wa na tay kwarta, wa na tay ikapalit. Ambot kaning wa na tay ikabayad sa tong kontraktor. Magpasalamat ta nga kuan kana na ang nahimot ang kabos nga naman tungod kay naliwat na ta sa anak sa Dios, sa bugtong anak sa Dios. Matod pa sa atong tubag sa Salmo, sa to itubag na to, ikaw ang akong anak, karong adlawa gianak ko ikaw. Sige, ikatulong lingi ing nahimong tupad, anak kas Ginoo ayaw kabalaka. Ina, anak kas Ginoo ayaw kabalaka. Di man kita mabalaka og anak tag usa ka barangay kapitan. Siya, okay ka na. Barangay kapitan ng papa na. Secure na. Samot na gyud mahimong mayor. So sayaw kabalaka. Mayor ang kuha na. Ang papa na. Samot na gyud mahimong sa taas-taas sa mayor. Congressman. Ay kabalaka. Taas ba ang congressman sa mayor? Ay kabalaka, congressman. Ang mahal na. Ang sa pagitaas sa congressman? Gobernador? Ay kabalaka, gobernador ang papa na. Ang sa pagilain? Sa itaas pa sa gobernador? Senador? Ay kabalaka, senador kong papa na. Ang sa itaas pa sa senador? Presidente, samot na yun. Ay kabalaka, naunsa ka diya. Presidente mong papa. Ang sa pagilabaw sa presidente, ay ibutan ta Ginoo. Di samot na yung kasikip, asubla ka maka Ginoo imong papa. Ikaw niya wa na mamibugas, wa na mamikapalit pagkaon, ayaw lagi kabalaka kay Ginoo imong papa. Nana, mao na nga giandam ni Hesus nga balay or puloy-anan tuas langit. Nga naman, tuwa man dito magpuyo iyang papa. Wa siya magpuyo dinhi, wa siya magandam og balay. Kita mao'y porting pangandam og balay dinhi sa kalibutan. Kay mura magdi ta gustong puyo dito. Nya unsa may sugo ni Kristo, ingon din siya nga sunod mo nako kay ako mao ang dalan. Ingos Tomas, wa man may kadumdum og asa ng imong lugar nga adtuan, Lord. Ing siya, dali ra kay nang dumdomon, ako mao ang dalan. Sunod lang yun nako. Amo na sila San Vicente Ferrer, sila Pedro Colungsod, Lorenzo Ruiz, kani sila si Bishop Chupilo Camomot ug uban pang mga santos, San Roque, San Isidro Labrador nga atong nailhan. Pulos kini sila naningkamot pagsunod ni Hesus dinhi sa kalibutan. Sige, lain na sang lingi. Ing na imong tupad karong adlawa mosunod ka ni Hesus. Ing na karon lang adlawa. Kay karon masang adlawa gianak tas Ginoo. Ako bitaw namalandong ko ba nganong gibutang man gid dinhi karong adlawa gianak ko ikaw. Wa man mo ingon nga kaniadto pa pagkataon ni Hesus gianak ko ikaw. Nganong gibutang majud karong adlawa? Unsa may significance aning pag-indicate nga karong adlawa? Wa mo kibaw? Uy, kasayon ra na sabton. Parehas sa gapos giingon, ang kalan-o namo sa matag adlaw, unsay sumpay na? Ihatag ka namo karong adlaw. Di ba? Pareha sila og kuan, pareha sila og wording. Ang gusto di ay sa Ginoo ba nga kada adlaw i-renew nato ang atong pagkaamgo nga kita anak sa Ginoo. Nga kada adlaw
giisip tas Ginoong iyang anak. Bisag unsa pata kasalbahis, bisag unsa pata pagkamakasasala, bisag pila pa kabuok atong sayop, kada adlaw gibag-o sa Ginoo ang pag-ingon, ako kang anak nga buangon. Ako kang anak nga buutan. Ako kang anak nga masinupakon. Ako kang anak nga siging duwaan ng computer. Ako kang anak nga di na hapit matog kay siging sa may laing buhaton. Siging sugal, siging TikTok, siging disco. Ako sa man, ay disco ba to? O anak, no? O, pero ako kang anak. Ako kang anak. Kasabot, libre gyud kang mobalik nga rin ako. Libre ka nga mobalik og mangayog pasaylo sama atong anak nga mausikon. Kay kada adlaw akong girinyo ang akong pag-angko nimo nga ako kang anak. Nabitay usahay nga kanang inyong mga anak, kana bang salbahis gyud kayo, naagi mga ginikanan nga din amo angkon nga ila ng anak. Kinsa ninyo dinhi ang kanunay yung moangkon sa inyong anak or moangkon lang gyapon sa inyong anak, labi nahimo na gyud siyang kriminal, suyop unya nanulis niya, gipatay pag yung iyang igsuon or imong mama, iyang lula gipatay. Kinsa ninyo ang moangkon gyapon nga ako ni siyang anak? Tasa ka mo? Awa di ba gapanagana ang uban. Ayaw sa doy. Daghan kadaghan dito sa prisuhan sa una, sa dito pa ko maghilak in town nga musulti nako, ako padri, wa na gyud koy matawag og pamilya. Kana bang inig pangumpisal ba? Ngano man gisalikway naman ko pader sa akong pamilya. Wa na koy kapulian og makalaya man ko. Wa na koy kapulian. Unsa man day mong sa nagdalagi ko aning bisyo pader. Ako mang na mulistiya ang akong duha ka anak nga babae, mao man hinungdan nga napriso ko kay nalimot man ko sa akong kaugalingon. Ang akong anak nga 8 anyos o 10 anyos, ako manoong na-rape pader. Ang akong asawa giingnan na gyud ko pader og sa tibuok kong pamilya nga di na gyud ko kauli. Ngutana pagod siya nako, pader, kung isalikway nako sa tanang tao, mupasaylo pa ka nako ang Ginoo? Ana og kamo pa'y natungdan ato nga mga asawa dinhi, imong bana, imong anak, inyong anak mismo iyang gi-rape 8 anyos o 10 anyos. Jawan, muangkon pa mo nga sakop na sa inyong pamilya. Boy. Kamu sige ta simba dinhi pero galisod wala no. Pero ang amahan nato sa langit kanunay gyung moangkon, ako kang anak, karong adlaw gianak ko ikaw. Way pagkausab sa kasing-kasing sa atong langit nung amahan, mao nang makasubay gitag langit ngano man anytime nga mo desisyon ta nga mosubay tas daan padong sa langit, dili ta hinginlan aning atong langit nung amahan nga amahan ni Hesus, amahan sa atong manluluwas. Mo nang ator yung buhaton, mosubay ta ni Hesus. Unsa may mga basic nga kinabuhi nga atong puy-an. Una, kana yung kinabuhi sa kakabos. Biyai ang tanan nga niya aning kalibutana, kay tuay giandam nga bahandi nga tuas langit. Dinhis kalibutan ayaw gyud kawili anang kwarta. Na ay mga balita karon nga 40 kunong ilngiga aning gipanggamit sa Israel nga mga kaning fighting jets inana na nasay additional nila kuno nga order gikan sa Amerika ba to, dito gikan mo worth of $3 billion para lang yun ipatay ba sa kontra.
mugastog tag 3 billion, tag 10 billion dollars para lang ipatay sa iyang isig katao. Maka-imagine ta na kung ang kanang usa ka fighting jet nga mo kantidad siguro mga 1 billion ba na dollars ug ipalit lang ka nag-slot, i-convert na natog peso, that is about ang 1 billion dollars maabot siguro nag mga 50 billion pesos. Imagine na 50 billion atong gastuon din sa Pilipinas para sa mga infrastructures, tabang sa mga kabos, himo aning mga irrigations, himo anang farm to market roads, kadako kag agi ana. Pero ipalit lang nila og fighting jet aron ipatay sa ilang kontra niya. Tirahan sa nas kontra, usahay mapulpog ra sad na siya. Mura ra sad nag-abo ikahuman. Pero billions na. Wapay labot sa mga rockets nga gidaan na kanang mga pertisan mahala anang usa ka rocket magdaan nagtagun-om tagpito ka rockets nga ilas ang bomba dito padong sa ilang kontra. Purting mahala nang galupad usa ka buok fighting jet. Oy, para lang ipatay. Mauna kay tungod man na sa atong pangambisyon nga madato gyud ta. Ini kadato na nato, protektahan na nato ang atong pagkadato, maghimo na tagdaghang mga armas unya, maggubat na ta kay nagsige na tagprotektar og naginilugay na ta sa atong bahandi dinis kalibutan. Muagi rata dinhing tanan tuay gapaabot nga bahandi didto. Ngilingay mong tupad ina okay ra nimo maggubat na ron, ina okay ra nimo inayag duka-duka diha masig bukalitrog ulbo ang atong palibot. Wa man ta kahibaw ron pare atong nahitabo sa Israel gani kalit lag buto-buto, purti na di ang daghanang giatake nila nga mga missile, purting patay nya diha na di ay ang kuan katubang October 7 ba to nga tragedy nila mao na rong nibaws pod sila. Kalit ka istanan ana wa ta kahibaw sad pila ray pagtira ng missile nga kalit ra nag-abot. Pare atong Pearl Harbor god kagibombahan sa Japan. Dito pumuntoy nagdit-dit ga ato mga Air Force nagkalit nagbuto-buto. Wa ta kibaw kalit ang tarong kamatay. Pero ayaw kabalaka mosubay na ta sa dalan, ang dalan sa kakabos. Ikaduha, ang dalan sa pag-antos. Kining pag-antos, pag inantosay ta, antuson gyud natog palit og slot, antuson natog pasaylo ang atong isig katao, antuson nato pagpaambit sa atong bahandi ngadto sa atong isig katao. Og ang nindot sad kaayong kinabuhi ni Hesus kanang makanunayong pag-ampo, constant daily prayer. Muna kamong sigig simba dinhi, pwede namong maigo sa mga racket. Labi na gyud og sige mog simba dinhi nya wa gyud moy attachment sa mga butang o mga tao sa kalibutan, nya sige mong antos sa mga kuyog ninyo sa kinabuhi kana congratulations. Di ba? Gabi ang mga nagkuag kandila na maligyag kandila aw gahapon ito ingon dayon ko sige ingon kadungog kog istorya ba nga wa man kay mihalin oy unya kana ganing lisod pa miani kung sa among iplitig balik gara-gara dayon ko ingon dayon ko tagae sila og kuan ngadto tanaw nako mga 15 ra man ka buok diha palibot nako tagae og kanang kuan bugas usa ka kanang 5 kilo nga packed rice og 200 ilista lang pagkataod-taoran ibalik man si Kikay Pader 50 kabuk ang nagpalista napakunoy kaming nako kuhaan na ng bugas patay sa tani hurot pa sang bugas wa na minutay malungag amin ako 15 ra ka buok ni daghan magmaayo ni abot 50 pila ka hatagan final daghan naman kaayo niya pag abot sa nako pagkagabi ingon na sa
pader, na pwede bag makahigda mi dinis inyong kuan at may tent, dihas may stage. Hasta no, nagantos gud in town ni sila pamaligya o pagikihigdaan. Atong ipahigda diya, ang lakaw kuno tog sayo, ang uban. No, na ba ka nang musihir tas pag-antos sa atong isig katao, kay luoy kayo. Kay sa ato silang pamatyon, ato silang hikawan sa mga pagkaon, mag-inantosay ta, mag-alagaray ta sa usag-usa. Antos gina. Dili ta mo ingon, wa ko'y labot ni mo, tagadiin mo, nganong nangabot mo dinhi. Hasol-hasol lang mo na mo. Wala. Ato, tabang yun. Tabang kutob sa ato ma-share. Di lang sa nato patuyangan, wa natay ikahatag. Kutob lang yun nga napatay ikahatag. O kung ato ning buhaton, ang Ginoo sa iyang pag-angkon nato nga iyatang anak, makaangkon sa taniya nga ato siyang amahan, o ihatag sa niya ang mga butang nga makapalambo sa atong pagtuo. Muna ako madasigon kay kung magsigig baligya aning slot, bisan paghinay atong halin, basta lang naalagay halin. Mudaghan naman sa nigkalit, no? Amo na kamusan nga naminaw karon, gusto sa mong mahimong anak sa Ginoo, usa na ni ana ang pagpalit og slot, kay ang kinabuhi nato dinhi sa parokya o sa simbahan mao man gid ni ang tinuod nga kinabuhi nga nagdagan padung ngadtos langit. Ni aman dinhi ang atong Ginoo, sentro man dinhi ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Manindog ta. Mga igsoon, puno sa pagsalig ngadto sa atong langitnong amahan, mudangop kita kaniya sa atong mga panginahanglan ug moingon kita, amahan, dungga kami. Amahan, dungga kami. Nga ang simbahan magiya sa mga matuohon ngadto sa mga dalan padulong sa gingharian, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Nga sila nga anaa sa serbisyo publiko, mamahimong buhi ug epektibong mga instrumento alang sa kabag-uhan sa atong katilingban, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Nga sila nga naguol tungod sa material nga kawadon, mudangop diha sa maghihatagong pag-atiman sa atong Ginoo, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Nga diha sa lawasnon og espirituhanong mga balatian, mas labaw kitang musalig sa Dios nga mibuot sa atong kinatibuk-an ug malungtarong kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan pinaagi sa pangama o paggiya ni San Vicente Ferrer, magwalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Nga ang tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan, nga mihatag og finansyal og lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga tagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Nga sila nga nangamatay, malingkawas sa mga kasamok, niining kalibutana, ug makatagamtam sa kalinaw nga walay katapusan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Makagagahom og langitnon nga amahan, dawata ang among mga pag-ampo nga gituboy namo dihas gugmag pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Langit mo na mong amahan, among igasa, ang kang Kristong
Maigsoon pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa iyong mga kamot alang sa pagdayeg ug paghimaya sa iyang ngalan alang usab sa tong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo dawata nga maluluyon ang mga halad sa imong banay aron ubos sa imong panalipod dili unta mawala ang mga gihalad kundili moabot hinuon nganha sa pagkagasa nga tunhay pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Manao usab kani. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay o matal. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magmalipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon apan labi na gayod niining mahimayaong panahon sa pagkabanhaw kanus-a si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Kay ang among karaang kaalaot nga tapos na usa ka kalibutan nga nagunob gibag-o diha kang Kristo gitibuok pag-usab ang among kinabuhi. Tungod niini uban sa mga kalipay sa Paskos pagkabanhaw nagmaya ang tibuok kalibutan ug usab ang mga anghel sa kalangitan niduyog pag-awit sa imno sa imong himaya diha sa wayhunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, ipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kana kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kadako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik ngani. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesucristo nagahalad kami kanimo Amahan niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari
mga reliyoso ug mga aktibong nagalagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ania nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tulangit ng amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala og mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manaa usab kanimo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay.
Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluii kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluii kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalina. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, panipamulong malamang o mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Magampo kita. O Ginoo, bantay pinaagi sa makanunayong gugma ang imong mga tinubos aron ang naluwas pinaagi sa pagpasakit sa imong anak malipay unta sa iyang pagkabanhaw. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang gasa sa kaluwasan. Pero ang atong buhaton mosubay kita sa dalan nga mao si Jesus diha sa pagpuyo sa kakabos, pag-alagad, pag-antos hangtod sa kamatayon. Salamat sa ming alagad nato nga nagsubay sa kabubutos Ginoo nga namalit sa atong mga slots. Salamat kay ninyong tanan. Ang atong SBF DAG para sa atong kumbinto, increase hinay-hinay na natay 19,481 slots nga nahalin, napay 40,519 ka slots nga available, nga tag 500 pesos per slot. Nato lang yung paningkamutan mga igsoon, kamong tanan nga nagsigig sunod aning ato dinhing misa, mas maagyod nga mupalit og tagsa ka slot 11 minos kada buwan. Nya ang ato sang Divine Cleansing, Healing and Strength or DCHS, atong special slot na natay halin nga 25,637, ana apay 4,363 slots na lang gyud nga available nga tag 200 pesos per slot. Ito ning paningkamutan nga mahurot ni natog palit before the end or on the end of this month. Naasa taan ni 22 slot challenge,
nga tag 4,400 per challenge na nasa tay 418 ka 22 slot challenge. Nga ang atong investment slot katong DSAP na nasa tay na duga nga usa, so 192 na ang atong DSAP. Nga padayon patang mudawat, mga 8 na lang ka slots. Tag 500,000 pesos per slot with 25% interest per annum. Atong pakpakan ang tanan nga namalit ni ini. Salamat kayo. Praise the Lord. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanausab kani. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato kining padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.